Amaw, sinayaban na kataoy. Bilib kami kanyam. Kasi muriting kapudutan, narata ka. Tapos makikita da kapit ng agar-arado, kada agsusuyon. Muriting aldaw. Dapat paka mo nga ice cream. Pabilibiligan na kami nga talaga. Talaga kasta ni Papa P, nagagit. Dapat atoy, ati talaga ti tultulungan eh. Saktun sa da kwartak ti baak. Wow. Gasiman. Among ke proud na proud kami kanyam eh. So dapat nagkakwarta ka. Ganam. Mas ti palayo po itangan ng baak. May ti ko na din ah. Pagay mo, may dawanan na eh. Yung hybrid dati baak. 160. 160. Po, tsamba ma. Nanginat at 160. Man-mano ti kasta. San sa katabaak, mga 2 weeks lang atan mabalinag. Pautangan daw man na makapit ka. Penan man ay. Adi, pautang mo kanya kay bunubong ko mo lang, ta mapadasa mo ulit ka, 160. Naimas nga ka nata, sila ko ata di ko. Muna, nalutning pa yata ng isang mo. Piolo sa ni ba? Payo po na. Di ba ni Piolo ajay? Sa bali talaga tinagagay. Nagaro din na taraki pa. Kasta ti manaam. Yeah. Ano sangkatan, ano san nagtumait. I love you. Papa P! May pa lang tagtungtong tayo. Kan, dabagami. Kasi, Papa P, makakapalat to. magiting nga tao papangit. Makauma. Ha? Kaya niya ti problema ya. Kwarta. Da kwartam. Ay, ni kwarta lang di pagtungtong ke awan Timba kaya mau. Ado titimbak di balayin. Boysin pa'y tatak na. Wow. Mumulit ka, nyog. Talang magamulitin nyo kasi ti paglay nga kata. Yala na kami mga round. Makabukbuko kami kahit. Makaramramang kayo magamit buko, di muli kailangan ayun. Kung matimingaw ta mumulit ibuko, bagsi ka ta, export ka. Ni baak na lang nga muli ti kwata, inyog. Jak kayat. Dinukayat mo, agjak en po ita. No sino ti mga abak, suna ti umulay. Why, na may tata na panunod ni Baak. Sige. Adagita ti paglengak. Oh, may ka na Baak. Masilid ko to yan, tag-check-in po kayo. Sige, rugyanan tan. Jak en poy. Nabak ka. Papilata kanyam. Badi nga papilata, bato atoy. Ha? Kista ti papil ni. Wow, gusto mo yung baga na Baak, nabak ka. Bato ati kanya na. Oh, nabak ka. Sikat ti mulit inyog. Samuyo siguro magulangan dak. Maday, tisistingin na ka lang. Bay nga tistingan dak kay nakam. Ha? Ay, blood ka mo launay. Ang kamimit nga, lumaban kanyang kit. Supay Amaw, sinayaban na kataoy. Bilib kami kanyam. Kasi muriting kapudutan, narata ka. Tapos makikita da kapit ng agar-arado, kada agsusuyon. Muriting aldaw. Dapat paka mo nga ice cream. Pabilibiligan na kami nga talaga. Talaga kasta ni Papa P, nagagit. Dapat atoy, ati talaga ti tultulungan eh. Saktun sa da kwartak ti baak. Wow. Gasiman. Among ke proud na proud kami kanyam eh. So dapat nagkakwarta ka. Ganam. Di bangir, baka may batang tumayap. Hindi kagkat katawa, pepay sa atay. Kanyang matalaga atay, mading aprangkato. 2, 3, 4. Pasensya kan ta, 5,000 lang timaytid ko kanyam. Bulsa mo. Wow! Para kanya mata. Amo mga narigat ti pinabiyag. Wana ata kanya mo, ta nagagat ka. Wow. Gracias. Ay, gyaman na gayam natin interview uri naggagalas kayo, naganos kayo magayam. Apa inya pinagkunam, porke nagalas ti tsuramin, madi man mo tumulong ayon. Tamok gamin ke puro kalukwang gamin tira namidin nyo kahit. Amo, Papa P, habang sibibiyag ka pa lang, no kayam tumulong kan. Gusto yung bagana. Lasim. Ni kista ko mamami nga vlogger
amo dati tumulong di mayat. Among idol Papa P. Damo la siguro tultulungan dagi jay. Madida nga ipagpakita. Confidential ba? Ay, kisdiya, apay na di confidential. Ay na idol Papa P. Mading nga damdamagan na yun. Baka matiddo pa ito oras tayo. Nga na tayo lang 6 minutes. Ay, kisdiya. Jay, salamat yo di tadyo ata sublik pati timba. Sige ka raw. Gananos ka? Eh, Biliba, maadi nga tao ba? Uri kas jay. Uri dati kapansanan na. Maaramid na aming nung bratial talon. Alay. Uy, uri kasi ramay na. Kita mamad, no kasano kagagayt. Adupay kalding na jay. Adupay tataltalunan na. Nagadupay purpusintuan na. Wow. Pakakita mo kasi nga tao. So dapat na nga tulungan ta. Naitad ko nga 5,000 tag 2,500 dadji ah. Uy, nang problema te. Basta ah. Dapat ang mutat tumulong. Muli kastoy. Total dumapi mo na eh. Maraming gaya man, Tris. Tulungan naktuman gaya magmulat tayo itong tinik pang may sasilong. Baglang nga dati pag natingan tamanin no kastangawan masidsida. Kabagay ah. Tanda mo may tulong tag, kakarupat nga awan timulmula na. Pati adino ka, kanta pa ito na natag. Punay alsam nato yan. Di mas narod. Saka pipido tamaloy. Ito.